nakabantay ba mo mga higala na nagka-shorten na lang ang lifespan sa tao this time? Kini nga generation Y. Usa sa mga reason mao ang kining depression, anxiety, stress. Kunya kapoy na kayo ang tao. Dayon na naitabo niya, bombarded siya sa mga gitawag na bad news. Dili maayo ang iyang katanggan. That is why God provided the gospel, the good news, through a pastor na mao'y magdala sa maayong balita. So, akong unsolicited advice sa tanan, pamili mo o mensahero o simbahan nga sigurado ang kaluwasan. Maayong balita ang dinala. Balita nga walay sagol kasama, walay sagol dili maayo. Kanang balita nga makapadasig ka nato na naghatod sa kinabuhi ni Kristo na nakafocus sa unsay gibuhat niya sa cross, sa Kalbaryo, nga mao'y nagpasaylo sa tanan nato mga sala. Kay malo ba mo mga igsoon? Usahay maniglit na to ng mga butang spiritual, especially anamit ang pagpasaylo sa inyo sa atong mga sala. Usahay mas ibaylo na to. Yes, of course, isip usa ka tao. Kung papiliun ka, tagaan ka kwarta, shopping sa mall, palit ang sapatos, palit ang sinina. Mas dalit kang mainganyo dito, pero kanan itong mindset nga, di pa silos ginuhin mo mga sala, di hindi mo ma-appreciate. Mas ma-appreciate patunin mong itagaan ka dyan ng kwarta. Aminin mo igsoon ang kapasailuan sa ginoon na to. Naku, pinangabutan. Dapat na siya nga ma-treasure, ma-value nimo. O naku, kaya nga naman, wala ta mapasailo ni Kristo. Sigurado ang impirno na to. Pero salamat niya nga na siya may balita ihatag nga ni ka na to. So, katulang o kini si Pastor Lothar, mag-aingon ka ninyo. Ang Diyos, dapat kanunay ka ninyo kung maayo siya, bisan dili maayo ang imong sitwasyon. Aron nga naa siya, mutabang ka nimo sa tanang panahon.